Mga hinigugma diha ni Kristo. Karong adlaw sa atong segment 3 sa season 2. Ang tema nga giandam sa CBCP alang nato mao ang Christ in us, our hope of glory. Sa atong pagkadungog nining tema, makaingon kita familiar. Nganuman mao man kini ang tema sa International Eucharistic Congress nga kita man nag-host ni atong katapusan nga semana tuig 2016. Dugang natong kalipay nga sa atong pag-search for the logo, no? Cebuano gihapon ang nakadaog. Dugang natong kalipay sa atong pag-search sa theme song, Cebuano gihapon ang nakadaog, no? All over the country kini. Mga hinigugma, nangandam kita og hangtod karon. Salamat sa Dios iyang grasya og ninyong tanan nga sa lain-laing paagi nahimo nga bahin ni adtong mahinungdanon, mabinungahon, malipayon, no? Memorable nga kasaulogan. International Eucharistic Congress nga ang atong tema, Christ in you, our hope of glory. Mga hinigugma nining tema, gipahinumdum kita. Christ is always present in His church. Tinuod gud man, no? Diha sa liturhiya, diha sa mga buluhaton sa simbahan, gipahinumdum kita. Christ is present whenever a community gathers in His name. Christ is present diya sa iyang pulong sa Biblia. Christ is present diya sa iyang minister. Christ is present diya sa mga sakramento. Pero labi na, giingon, labaw sa nga tanan, par excellence, diha sa Eucharistia. O niadto, mayroon kita, Christ in us, our hope of glory. Tungod kay nining atong pagsaulog, gipahinumdum kita, nga ang bunga nining tanan, nga kita mahimong labing Kristuhanon. Matod pa, because we partake of the one bread, we become what we receive. Nangalawat kita kay Kristo, nahimo kitang Kristuhanon. We share in the glory of God. The glory ang himaya sa Dios, mao iyang pagka-Dios. Mao nga kung atong pamalandungan sa atong kasimple kayano bilang tawo, tungod kay kita niambit sa Eucharistia, Christ is our hope of glory. Atong paglaom sa himaya kinabuhing Dios nun, nagsugod din nihing yuta, magpadayon sa kinabuhing walang katugtuban. Mga hinigugma, pagkanindot huna-unaon nga kini halad sa Dios alang natong tanan. Og pirmi nato gipahinumdum tungod kay it's not always the case, but in the Philippines, the coming of the Spaniards were associated with the first Mass. Pagkanindot pamalandungan, grasya kini sa Ginoo. Og nahimo bahin sa atong kultura nga gitudlo nato sa mga unang misyonero. Hatagan nato importansya mga pagsimba adlaw nga Domingo ug pangilin. Mao salamat bisan sa atong mga kaapoy-apoyan, mga ginikanan niadto bata pa kita. Ug karon atong makita gihapon, salamat ninyo mga ginikanan, inyo gitraining kining kabataan paghatag importansya sa misa, gidalapag sa ulog sa misa. Nganuman, Christ in us,
or hope of glory. Ang himaya sa Dios labi nato ma-experiensyahan pinaagi nini nga atong panagtigom labi na sa santos nga misa. Matuod pa sa katekismo, by the mystery of His dying and rising, kining iyang Paschal mystery, si Kristo is our hope of glory. Tungod kay pinaagi sa Espiritu Santo, gipadayag nato ang pagtubos ni Kristo alang natong tanan. Kita nga niadto layo sa Dios tungod sa sala, tungod kay Kristo nahirani sa Dios, duol sa Dios. Niadto kita nga layo sa Dios, pinaagi sa sakripisyo ni Kristo, kita nahimong mga anak sa Dios. Dili na kita layo sa Dios. Miyembro kita, pamilya sa Dios. Mga hinigugma, nindot una-unaon, bisan kita dili takos, pero makaingon kita, tungod kay gihigugma kita sa Dios. Christ is our hope of glory. Nga itong paglaom nga maambit nato kining himaya nga Dios nun, mao nga dinhi nato sa Pilipinas. Importante ang atong paghatag kahulugan o importansya sa misa kay kini labing mahinungdanon nga buluhaton. Pirmi nato gipahinumdum nga sa atong pagkalawat nining Kristo, kita nga nagambit niya nahimong isa kalawas o tungod niini nagambit sa iyang himaya. Pirmi nato gipahinumdum, we become what we receive. Kaya nga itong gikalawat si Kristo, Diyos nun, anak sa Diyos, nahimo kitang Diyos nun. Pirmi nato gihimaya ang Diyos nga bisan pa sa atong kaordinaryo, ang Diyos muanhin nato aron mahimong katagbawan sa atong mga kauhaw o kagutom, aron mahimong kalipay sa atong mga kasubo, aron mahimong kusog sa atong mga kaluya. Si Jesus nga naa sa misa, Christ in us, our hope of glory. Mga hinigugma, matod pa, Christ in the Eucharist becomes truly our hope of glory as we Filipino Catholics strive to recognize also the Christ in the poor. Nga naman, kay ang giingon nato, ang gikalawat nga Kristo, Kristo nga nahigugma sa tanan, labi na sa nagkinahanglan, mga kabos. Mao nga unta ang bunga sa Eucharistia, mo'y kasing-kasing nga mahigugmaon sama ni Kristo, nga naguna-una, dili lamang atong personal nga kaayuhan, pero kaayuhan gihapon sa katilingban, labi na ang mga kabos ug nagkinahanglan. Ang atong mga street children, ang atong mga drug addicts, ang atong mga unemployed, ang atong mga magsakit. Sila, gihigugma ni Kristo. Christ in us, our hope of glory. Sa atong pagkalawat nining Kristo, labing mahimayaon ang Diyos sa atong kinabuhi. Kung sama ni Kristo, doon na kita'y kabalaka, gugma, paningkamot, aron adtong layo pa sa simbahan o sa Dios, muduol sa Ginoong mahigugmaon. Mga hinigugma, daghang salamat sa inyong padayong pagminaw o pagpartisipar nining atong pagsangyaw 2021. Lauman nato nga ang bunga niini mo'y kinabuhi nga nausab. A life that has become changed for the better, a life that has become active in good works, a life that has become strong in faith and lively in good works, a life of peace. Kanyong tanan, daghang salamat. God bless you all.
Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Anaa sa kanimo. Mga igsuon, gisaulog karon sa simbahan ang Corpus Christi o ang balaan nga lawas ug dugo ni Kristo. Mao ni ang tinuod nga pagkaon nga iyang gihatag nato. Gusto ba mong mukaon ani? Makapawa ni COVID. Oh, pero dali kay tang mamatay. O di lang mamatay sa COVID. Bitaw, ang grasya nga gihatag sa Ginoo nato nga mao ang iyang lawas ug dugo, mao ni ang tuburan sa atong kinabuhi, grasya ug gahom. Busa karon atong ipadangat ngadto sa Ginoo ang lain-laing mga pag-ampo nga atong gidawat karon nga Domingguha, mga pag-ampo alang sa atong kaigsuonan nga naapektuhan ining COVID, ining pandemic. Ug mag-ampo ta nga kini karong nag-anam na ka normal sa atong mga kahimtang dinhi sa atong nasod ug sa gawas sa nasod, magpadayon unta hangtod sa hingpit na gyud nga pagkawagtang niining maong pandemic. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalag kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nung hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Mag-ampo kita. O Hesukristo, nagbilin ikaw kanamo og handumanan sa imong pagpasakit dinhi niining katingalahang sakramento. Itugot na ngamuyo kami nga simbaho namo ang santos ka mga misteryo sa imong lawas ug dugo sa ingon nga madawat namo kanunay ang bunga sa imong pagpanubos. Kay ikaw buhi ug hari uban sa Amahan ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon sa Deuteronomio. Si Moises miingon sa katawhan, hinumdumi nga gigiyahan kamo sa Ginoo nga inyong Dios sa tibuok ninyong panaw sulod sa kapatan katuig didto sa kamingawan.
Gilisod-lisod kamo niya aron pagsulay kung tumanon bagayod ninyo ang iyang mga sugo. Gilisod-lisod kamo niya o gipasagdan nga kabsan o pagkaon. Unya, gihatagan kamo niya mana, pagkaon nga wala pagayod ninyo matilawi, ug sa inyong katigulangan, sukad masukad. Gibuhat niya kini aron kamo makaila nga ang tao dili mabuhi sa pagkaon lamang, kundili sa matag pulong sa Ginoo. Ayaw gayod kamo pagpagarbo, ayaw kalimti ang Ginoo nga inyong Dios, nga maoy nagkuha kaninyo gikan sa Ehipto, diin naulipon kamo. Siya ang nagtultol kaninyo, latas ni adtong hilabihang dakuha, og makalilisa nga kamingawan, nga gipuy-an sa daghang malalang bitin og tanga. Yuta kadto nga walay tubig, apan napabuhagay siyag tubig gikan sa batong bantilis aron inyong imnon. Siya ang naghatag kaninyo og mana aron inyong kanon, pagkaon nga wala pagayod matilawi sa inyong katigulangan. Gibuhat niya kini aron pagtultol sa inyong garbo ug sa pagsulay kaninyo alang sa inyong kabulahanan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Daiga ang Ginoo, Jerusalem. Daiga ang Ginoo, Jerusalem. Daiga ang Ginoo, o Jerusalem. Daiga ang imong Dios, o Sion. Kay iyang gilig-on ang mga trangkas sa imong mga ganghaan. Iyang gipanalanginan ang imong mga anak sulod kanimo. Daiga ang Ginoo, Jerusalem. Gitugot niya ang kalinaw sulod sa imong mga utlanan. Gibuhong ikaw niya sa labing maayong trigo. Gipadala niya ang iyang sugo ngadto sa yuta. Makusog ang pagdagan sa iyang pulong. Daiga ang Ginoo, Jerusalem. Iyang gisangyaw ang iyang pulong ngadto kang Hakob. Ang iyang mga balaod ug mga gimbutan ngadto kang Israel. Wala siya maghimo sa ingon sa laing nasod. Wala niya ipahibalo ang iyang mga kasuguan ngadto kanila. Alleluia. Daiga ang Ginoo, Gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korento. Ang kupas sa panalangin nga tungod niini gipasalamatan nato ang Dios. Dili ba kini pakig-ambit man nato sa dugo ni Kristo inig-inom nato gikan niining kupa? O dili ba pakig-ambit man nato sa lawas ni Kristo inikaon nato niining pan nga atong gipikas-pikas. Sanglit may usa lamang kapan, kitang tanan, bisan daghan, usa lamang kalawas, kay nakig-ambit man kita sa usa lamang kapan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Hinayaw ikaw o Ginoo. Sa Jesus miingon ngadto sa mga Hudiyo, "Ako ang pan nga gikan sa langit nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon ining pan dili gayod mamatay. Ug ang pan nga akong ihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan." Nakahaling kini og mainit nga paglalisay sa mga Hudiyo. Unsaon man niining tawhana paghatag kanato sa iyang lawas aron kanon, nangutana sila. Si Jesus miingon kanila, "Sultihan ko kamo, kung dili kamo mukaon sa unod sa anak sa tao ug dili mo inom sa iyang dugo, dili kamo makabaton og kinabuhi. Ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo may kinabuhing way katapusan, ug banhawon ko sila sa katapusang adlaw. Kay ang akong unod mao ang matuod nga kalanon, ug ang akong dugo mao ang matuod nga ilimnon. Ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo magpuyo dinhi kanako, ug ako diha kaniya. Ang buhing amahan maoy nagpadala kanako, ug tungod kaniya nabuhi usab ako. Sa samang pagkaagi ang mukaon kanako mabuhi tungod kanako. Busa kini mao ang pan nga gikan sa langit. Dili kini sama sa pan nga gikaon sa inyong mga katigulangan ug unya nangamatay gihapon. Ang mukaon ining maong pan mabuhi sa dayon." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo. So mga igsoon, ang atong gisaulog mao ang Corpus Christi, ang balaang lawas ug dugo ni Kristo. Dili aron atong tan-awon, dili aron ato lang luhod-luhuran, nya magsigitag hikap-hikap, nya hapyod-hapyod sa atong lawas, tungod kay naay gamilagro nga wa madunot nga lawas ug dugo ni Kristo sama dito sa lansyano. Dili na mo itumong, dili ni iya pagpagarbo nga tanawa akong lawas. Ana, dili pa karon ba nga daghan kay magpagarbos ilang lawas. Igo bitas COVID da wa na lagi pagarbuhay. Siging tap-taps naong na may daghang kay magpagarbos yang naong, unsa kanindot iyang lipstick, unsa kanindot iyang makeup, baatan bitaw ng mask nga wagi ayo tan-aw da pulos lagi mo murag mga ninja. Ang pasabot ba ayaw kayo palabig focus sa lawas. Ang tumong anong gisaulog sa simbahan kining Corpus Christi mao ang pagpahinomdom nato nga ang tinuod nga pagkaon kana bang atong kalanon ba mao ang iyang lawas ug dugo. Mao ginay tinuod nga pagkaon. Saman mudawat mo nga ang tinuod nga pagkaon mao ang lawas ug dugo ni Kristo. Tubag. Istoryahin. Karon ini humagmisa unsa may inyong pangitaon dito sa inyo? Lawas ug dugo ni Kristo o inununan og sardinas? Unsa may inyong pangayoon sa barangay kung wa na mo dito makaon sa inyong balay? Lawas og dugo ni Kristo o bugas og amelioration? Unsa maroy inyong gilalisan? Lawas og dugo ni Kristo o galalis mo pilay bahin sa yuta nga gibilin sa inyong ginikanang namatay na? Kana ba? Kay usahay ra ba no? Murag ang atong hunahuna nga maoy tinuod nga pagkaon kanang mapalit og kwarta. Kana bang mga butang og mga tanom sa kalibutan munang igihan kita sa atong tanom. Hastagan ni imong kaugalingong bayabas nga miturok ra gina diha kay gitangag sa langgam. Igihan kay kas bunga. Ako ning bayabas. Nya kanang tubig bisag ni tubod ra gina diha kay pagbuot sa Ginoo tungod lang kay nasakop sa imong yuta di jud ka manghatag kadto silingan. Ako nang tuburan kay naa sa akong yuta. Awa mo maginingon ana. Ako nang puso, ako nang dipwil.
Ya, ug wa nay tubig nga ipagawas des Ginoo. Sige kag bumbas imong puso, musigan lang ng mata nimo, wa ginay tubig. Nya, ang samdi angay naturong paningkamutan, maglumba unta ta og kaon sa lawas og dugo ni Kristo. Kining lawas og dugo ni Kristo, gitagaan na ni siya introduction diri sa Old Testament sa kasinatian sa mga Israelita. Katubitang dito sila sa disyerto, mo'y gihisgutan diri karon sa unang pagbasa, nga wa na sila'y pagkaon, gitugutan sa Ginoo nga gutumon sila sa lawas nung pagkaon, nga sige na sila reklamo. Sa may gibuhat sa Ginoo, gipauwanan sila og mana. Gitawag to nila og food from heaven. Kay nag-uwan man gikas langit. Niya sige sila kaon, tamis-tamis man to, madara magkanog diretso. Uy, gimingaw naman po sila karne. Siya, uy, wala naman sa'y karne. Unsa naman siya itong buhaton ani? Siya, ngita na po sila karne. Reklamo na sa sila sa Ginoo. Saan ka mangitag karne dito sa disyerto, nga pertimang, may mga, kuan dito, mga baboy, may karnero dito. Gipadadaan na po sila sa Ginoo kanang mga tukmo. Kada adlaw na ay mga tukmo mo ato porting daghana. Nya blows lang sila ihaw dito. Gitawag ya po to nila food from heaven. Kay wa man sila kibaw diin gikan. Ang ilang giingon hinatag sa Ginoo. So kana bitang mga pagkaon nga gikas langit, dili na nato ma-explain. Dili masabtan. Nakaron si Kristo pagkatao na niya diri sa atong ebanghelyo, mihatag siya og tinuod nga kahulugan sa gitawag og pagkaon nga gikan sa langit. Ningon na siya, ako mao ang pagkaon nga gikas langit. Katong inyong gikaon dito sa disyerto, di gito tinuod. Daratos hangin. Pero pagbuot gyapon to sa akong amahan. Pero ang tinuod gyud nga gikas langit mao ako. Kay ako man ginanaog gikas langit matud pang Kristo. Nakaron nihangyo siya, kaon mo sa akong unod, inom mo sa akong dugo. Wa na sila kasabot ani, mao naglalis sila. Ug kanang inyong bana, kamo mga asawa, moingon ang inyong bana, day, ako ang tinuod nga pagkaon nga gikas langit. Kanang akong unod, imnang akong dugo. Unsa may imong isulti? Isip asawa. Unsa imong itubag sa imong bana? Moingon ka, praise the Lord, mana ka. Salamat sa Dios. Or amin, mana ka. Uy, tubag mo eh. Dili no. Moingon ka, nayabag ka. Naunsa na ka diya, nayabag na ka. Ana. Mao sad to ang nahitabo sa mga Hudiyo. Gatan-aw gud silang Kristo nga tao parehas nila. Yan ingon, kaon mo sa kong unod. Matod pa diri sa to ebanghelyo, niingon si Jesus, ako ang pan nga gikan sa langit nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon nining maong pan dili gayud mamatay, ug ang pan nga akong ihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan. Bisag ako tingali pare man gyud ko, nya moingon ko ron ninyo, ang akong unod mao ni ang tinuod nga pagkaon. Moingon mo, wa na, nalisuan na gis Father Siano. Ngano naman na siya, insa naman na iyang gipangyaw-yaw. Mao na si Kristo ilang gitawag og nabuang, giyawaan. Pero tinuod bang gisulti ni Kristo o dili? Sure? Amay. Diri sa atong unang pagbasa, nihatag nag-introduction ang Ginoo pinaagi ni Moises. Ningon si Moises nga kaning pagkaon nga gihatag sa Ginoo ninyo, bunga ni sa inyong pagsunod sa pulong sa Ginoo. Bunga ni sa atong pagsunod sa pulong sa Ginoo. Pag-ingos Ginoo, lakaw mo, nang lakaw masan mo. Pag-ingos Ginoo, adto mo aning dapita, nangadto masan mo. Nisunod man tas pulong sa Ginoo. Di ang tinuod ay kuno nga pagkaon, matod pa ni Moises, dili ang pagkaon nga karni, kung dili ang pulong sa Dios. Katong bitang ningon siya, ang tao, di ba, gi-repeat man na ni Jesus katong during temptation, ang tao dili mabuhi sa pan lamang, kung dili
sa matag pulong nga gikan sa bakba sa Dios. So kadtong mga tukmo, kadtong mga mana nga nangahog dito sa disyerto tungod to sa ilang pagsunod sa pulong sa Ginoo. Kuha ninyo? Nakaron, unsa may pulong sa Ginoo? Ang akong unod mao ang tinuod nga kalanon. Kana ang akong unod. Kinsa ang nagsulti ani? Matud pa niya ang anak sa tao. Kung mukaon mo sa unod sa anak sa tao, mabuhi mo. Kanang imong tupad kinsay nanganak-anak, baboy o tao? Sige, lingi ah. Kinsay nag-anak-anak, tao o baboy? Tao. Katong tuaron hibilin sa inyong palahubog kay tanan, kinsay nag-anak ato? Inanak ya puntog tao. ikaw nga nagsimba karon, kinsay nanganak nimo? Tao. Di sa ato pa di ay kita di ay matag-usa nato mao di ay ang flesh of Jesus. Tuo mo dili? Too. Isugatan ni mo to. Ikaw ko. Nakahuna-huna ko ani ba pag ingon bitaw ni Hesus, unsay imong buhaton ngadto sa imong isig katao, mao sad na imong gibuhat nga rinako. Diha pag ito'y giingon si San Juan sa iyang suwat, San Juan Evangelista, ang tao nga mag-ingon nahigugma sa Dios, unya nagdumot sa iyang isig katao, bakakon. Kay unsaon nimo pag-ingon nga nahigugma ka sa Dios nga dili makita, nga di man gani ka mahigugma ang imong isig katao nga imong makita. So ang tinuod ang pagkaon nato kanang atong tupad. So karon during sa communion, pag pinahitay mo diha kay tinuod ng kalanon kana imong tupad mo nay kitkita ay mo nay tinuod nga pagkaon kay humantag gibunyagan na himo naman tang alter Christos. Linatin man nga pagkasulti ang meaning ana another Christ. Kana bang buhi nga Kristo? Kaya di naman makita as Kristo. Buhi nga Kristo kanang imong tupad. Kamong mga bana, ang buhi nga Kristo kanang inyong asawa, muna kana nagmayo. Nya kamo sang mga bana, kamo sang mga asawa, ang buhi nga Kristo kanang imong bana, bahala naghubog na kita kana gyud. Ana maubitan na kanang inyong bana, nya moadto na ngadtong mga bar, basig maabli na naro mga bar, nya masipyat na dito, makakita sa na ditong alter Christos nga gasigig sayaw-sayaw, nya iya nang i-check-in, kusog man kay tumamaak. So iniguli ninyo iniguli niya wako kasuwayan na. Iniguli niya sa inyo daghana kay siya pinaakan, moingon dayon ka, ala daghana di ang nikao ni Kristo. Di ka masuko sa imong bana. Unsa man? Gi-share lang nimo imong bana kay dunay mukao ni sa lawas ni Kristo. Nya kamo sa mga bana, in kasog inyong asawa daghan sa kay pinaakan. Kay usay magpapaak ra ba sana sila? Makapaak gani usay ang pari ana. Magkumpiyansa gyud kapaak. Ayaw na sa kasuko. Ingna lang sa dala ni kaon ng dayon ni Kristo day akong silingan. Sugam kaon lago maning liog sa kong asawa. Adi tingali na mo'y saktong pagkaon ay. Unsaon man nato unsaon nato pagkaon si Kristo pinaagi sa pagsunod sa iyang mga pulong. Ang iyang pulong mao'y paagi sa atong pagkaon. Nakaron unsa may pulong ni Kristo aron magka kinananay tantanan, ingon siya ang kinadak-ang pulong mao kini paghigugma ay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo. Kana diayng pagkaon mga igsoon nagsugod gyud na sa gugma. Kana bitang tawo nga magluto nagakusmod ang naong kan-ang iyang linuto. Wag lami. Bisag unsa pa na siya ka expert mukaon basta galagot ang sige buang mo animal mo katapulan mo dagko ako le sige kun sig luto dinhi sige ana kan ang iyang linuto wa gyud lami. Pero tan-awa ng tao nga di hapit ka baong muluto pero tungod sa iyang dako kay bungas gugma magluto siya ang makakaon ana purti ginang lamia.
bisag 40 pang parata. Lami kayo na. Kaya nga naman, bungas gugma, mo na gitawag nilag labor of love. Mo na tinuod nga pagkaon. Mo na mulami gyud ang atong kinabuhi. Matud pa ni Kristo, dili na gyud mo mamatay. Pasabot anang dili mamatay, kana bang dili mawagtang ang atong kalipay. Kay kanigong life o maghisgot tag life dihas Bible, usas meaning ana is happiness. Mao bitaw ang langit gitawag og eternal life or eternal happiness. Kay ang meaning anang life, happiness. Usa na sa meaning ba? Unya, niingon si Kristo, kung mukaon mo nako, pasabot magsunod mo sa akong pulong, dili mo mamatay. Ang pasabot, dili mahunong ang inyong kalipay. Ana, muna ka na mga tao nga magsigig higugma, tanawa ang naong, smiling. Magsigi na silang kanta-kanta. Usay ang ikanta na, moingon, paano ang puso ko kung wala ka? Nangangarap lang ba? Nag-iisa. Ana, no? Nya kami mga pari, lahim sa may kantahon, moingon sa mi, bakit ngayon ka lang dumating sa buhay ko? Ngayon na madre ka na. That's madre. Di lang yan ang madre. Kay sabantas mother superior. Kanang, kanang mga minyo, mausan na, mahigugma silingan. Mutawag na lang na sila og guhit ng palad, no? Ito ba ang guhit ng aking palad na akong napili, mangtas basta ng mga mangtas. Porting yawaag naong, pero unsaon man yun, nga mao man akong napilian, pakamatyan ko na ning yawaan ni. Kanon ko ni, pasabot higugmaon ko ni, di ko ni siya atrasan. Nga inigsugod na nimong ingon nga higugmaon ko ni, muluag dayon nimong gibati, mahimo dayon kang malipayon. Kay ang bunga sa gugmang tinuod mga igsoon, kalipay sad nga tinuod. Muna si Kristo maghatag natog kalipay nga way katapusan basta magsunod sa ta sa iyang gugma nga wa say sukod ug wa say katapusan. Pagkanindot unta kun mao ni puy-an karon sa kalibutan, mawa gining COVID kay love conquers all. Power of love. Mao ta nang ganahan gi ko maminaw anang kanta ni kisa nagakanta ng Power of Love si Celine Dion. Power of love, it conquers all. Mao nang COVID, layo ra kay ni siya sa gahom sa gugma. Mao na sugod karon pag higugmaay na mo ha, nya usag istimaan nga nahigugma ta sa atong silingan kana gyung di na ka mangural sa imong balay. Tantangan na inyong tanang kural mawa ning COVID. Lagi. Og di mo mutuo, yawanon mo. Kuan kural aron nga ang inyong silingan libre kay moandas inyo aron mukaon. Ngana, nya ang sunod nimong kuaon kanang lock sa inyong doorknob. Kanang inyong doorknob kuan na aron nga sudguwa ang inyong silingan. Saman, okay dili. Tanawas Kristo nangural na ito. Ang mga apostoles nangural. Si San Vicente Ferrer nangural. San Roque nangural. Open sila hangtod gani ang ilang kinabuhi open to the point nga gilansang si Kristo sa cross okay ra gyapon. Pero kita karon minus kay taanang maong gugma. Puy inang maong gugma, di ba porting ninduta sa imong kinabuhi. Sugdi na karon inig humas misa. Sige, ang mutuman ana manindog ta. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo yang anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, di anak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon,
Diha sa santos nga Eucharistia, gibusog sa Amahan ang iyang katawhan. Ginamit ang pan nga langitnon, ang iyang pinanggang anak. Busa magampo kita sa Dios uban sa mahigugmaon nga kasing-kasing ug moingon kita ngadto sa atong manggihatagong Amahan. Amahan, patalinghogi kami. Amahan, patalinghogi kami. Alang sa tanang kaparian sa atong simbahan, nga sa tumang pagtuo, pagpadayon sila paghalad sa mga gasa sa katawhan, sama sa pari nga si Melchizedek, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Alang kanatong miambit niining kasaulugan sa santos nga Eucharistia, nga ilhon nato sa tumang paagi ang matuod nga presensya ni Jesucristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Alang kanila nga gigutom sa kalag ug sa lawas, nga ang Eucharistikanhong simbahan magtubag sa tanan nilang mga panginahanglan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Alang kanatong nagkatigom nining santos nga misa, nga kanunay unta kitang gutumon kang Kristo, ang buhing pan nga gikan sa langit, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Alang sa mga magtutuo nga mihalina, nga pinaagi ni ining Eucharistikanhong sakripisyo, makadayon sila ngadto sa kinabuhing tunhay uban ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Labing manggihatagong Amahan diha sa sakramento sa Eucharistia, gisangkapan mo kami sa tanan namong gikinahanglan. Busa dawata ang among pangamuyo nga gituboy namo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa kapuslanan o sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, ihatag sa imong simbahan ang mga gasa sa kahiusa ug kalinaw nga sa katingalahang paagi maoy gipasabot ubos sa bayhon niining mga gasa nga gihalad, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanan dapit pinaagi ni Jesucristo imong hinigugmang anak. Siya mao ang pulong, pinaagi kaniya, imong gibuhat ang kalibutan. Siya ang manunubos nga imong gipadala kanamo. Siya nahimong may lawas sa gahom sa Espiritu Santo ug nahimong tao gikan ni Maria nga ulay. Tungod kanamo midupa siya sa krus aron pagbuntog sa kamatayon ug pagpadayag sa pagkabanhaw. Sa ingon gituman niya ang imong pagbuot ug gipanag-iya niya ang usa ka balaang katawhan alang kanimo
ug busa uban sa mga anghel o mga santos nagaawit kami sa imong himaya sa usa ka tingog sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto siya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhatag kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinugdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinungdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangit ng Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo, ana ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Hangkalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug di mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos.
Kay imo man ang ginharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios, na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Magampo kita. Himua o Ginoo nga matugob kami sa kanunay pagpahimulos sa imong pagkadiyos nga gilarawanan sa among pagkalawat karon sa imong bililhong lawas ug dugo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata, mangluhod. O Dios among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug takod na sa daghang mga katawhan. Nangaliyo po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiyan ining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliyo po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos. Iampo mo kami. San Rafael Arcangel. Iampo mo kami. San Roque. Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz. Iampo mo kami. San Pedro Calungsod. Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manglingkod. Pasalamatan nato una sa tanan ang Ginoo no nga gitagaan ta niya sa kahigayunan nga makasimba patakaron unya kanisang
pagkaarang-arang na sa kahimtang nato dinhi. Iyampo nato padayon ang ubang mga syudad nga naapa sa GCQ, labi na ang atong Cebu City, Manila City, na ug uban pa mga syudad. Jutay na lang Ginoo, no? Kadaghanan na anagyod sa moderate GCQ o kaha na anagyod sa wa-nay GCQ o ECQ. Ato ning salamatan sa Ginoo niya yampo sa natong padayon ang mga nagantos pa karon sa kaning pandemic COVID-19. Nya pasalamatan pud nato ang ato mga kaigsuonan dinhi nga nagpreparar aning atong simbahan para muhaom ta sa atong mga protokol, labi na ang atong mga lay ministers, catechists o ang ato dinhi mga workers sa simbahan nga nagpreparar sa atong lugar. Kanilang tanan hatong hatagag masipang pakpak. Salamat kayo. Niya ako sang i-announce ninyo nga magpasalamat pud ta sa atong contractors. Duha man sila ka contractor, ang CEH, Cebu Ecothermal Horizon, o ang kaning limot ko nga naning unsa ni nga naning ilang Brad Henry kaning sa atong steel work o kanadiyang sa office, no. Duha ni sila ka contractors nga aming sigig trabaho bisag wa pa ta mo bayad. Ambot nahadlok wa man sa tingala mahadlok sa COVID tingali. So ampo ta nga daghan unta sa atong mga kaigsuonan gikan ninyo ug narin ako nga magpadayon sa paghatag og mga donations para sa atong projects. Pasalamat pud ko nga naa say nang donate karon mao na nga nakapalit ta og mga suga na kaning tanang suga dinhi sa atong simbahan ato na ning napalit igtataod na lang siya nagkantidad sa nig mga naas 160,000. Tanawa lang niya inigsiga pohon ug makasiga man gyud og angayan bas 160,000. Niya naa sa mga donor sa mga donations nakapalita na napataroy kwarta mga kuan tingali na mga 300,000 tingali na ang atong available nga kwarta karon ato sa nang gi-reserve pagpalit aning kun makaya kaning ato dinhing center aisle ato ning himuong granite na nasad ko ani design mga 160 ni ka tag 60 by 60 ambot tag pila ka na ro granite kanang 60 by 60 ang akong giorderan wa pa man mohatag og kotisyon kay galisod pa sila pangita og igo-igo nga supply unya pa kuno sila mohatag og makakita na sila supply sa design. So tingali na ang 60 by 60 mga 500 pesos ba kanang usana. Hatag lang og mga kantidad mga 100 yung ihatag din okay na kay na nang mura mamugwa malipay niya. Sunod ang kaning tiles diri skilid padong didto kanang tiles padong didto ato gyapon na siyang palitonon mga kuan po na 1,350 kabuok tingali na padong didto niya. Magkantidad po ang mga tag-usana na nakoy kotisyon 175 ang usa. So depende na ninyo kain inyong librehon kana ba diha to ba dito nya kay nagkaalimuot naman ang atong simbahan na apod tay gipakotisyon karon nga katong electric fan nga dako diha do ka buok ceiling fan kana bitang nindot tan-awon nga ceiling fan karon oso na nagipamutang sa mga simbahan mga aning mga sana social centers makapawa pud nas kaalimuot. Pero minaw nako ang usa ato kay 12 feet man ang iyang diameter, labing minus tingali ato mga 300,000 ang usa. Okay ra na ninyo? Or kanang mamaypay lang gyud mo? Mas nindo to no. Pero mahal-mahal lang inyong hangin. Pero dugay sa to maguba, maabot sa tugtag 20 years tingali no. Mga matay na lang mo, di pa to maguba siya. So bayad lang sa mo. So mangandoy ta nga naon ta tay mga kaigsuonan nga mohatag niini kay di naman na nato ma-afford pero nangandoy gyud unta ta kami sa pastoral council o sa finance council nga matao dayon tanan diha aron makuha na ning mga damba dinhi nya humana na diha sa babaw ari na lang tas ubos magtrabaho nga katong ceiling fan mas nindot po tumataod kay haron ini abot nas panahon nga full blown na tanin magmisa
di na ta problema sa ventilation. Pero mao lagi kinahanglan tang moampos Ginoo niya. Ang Ginoo mo hatag man na og solusyon, di ba? Wagi siguro disimbaron din ang usa sa solutions. So mao na ato lang na siyang iampo. Og kamo gusto mong malangit, donate. Di mo ganahan malangit, uli. Ta manindog na ta. So usas mga nindot nga gasang gihatag sa Ginoo nato karon mao ang kinabuhi nga way katapusan o kalipay nga way katapusan. Mahitabo ra ni kung maghigugmaay ta ug isipon nato ang matag usa nga mao ang lawas ug dugo ni Kristo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Idoko ang inyong mga ulo ug dawata ang panalangin sa Dios. Ginoong among Dios, imong gihatag sa imong katawhan ang tinuod nga paan sa langit. Sa kalig-o niining pagkaon itugot nga magpuyo sila kanunay sa imong kinabuhi ug mabanhaw sa katapusang adlaw pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.